Dugang duha ka barangay sa Lapu-Lapu City ang gideklarar nga drug cleared atol sa deliberasyon nga gihimo sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kagahapon. Kini ang Barangay Ibo ug Talima. Mato ni Gary Lao, ang pangulo sa City of Lapu-Lapu's Office for Substance Abuse Prevention konklusa ning pagkalakip sa Barangay Talima sa mga nadeklarar nga drug cleared. Hayan hingpit ng drug cleared ang tibuok isla sa Ulango. Sa kinatabukan, adunay 13 ka barangay sa Lapu-Lapu City ang gideklarar nga drug cleared diin na pulo nini mga island barangays ug tulo ang nasa mainland Lapu-Lapu. Samtang napabilin gihapon sa barangay Kauhagan ang drug-free status nini sukad sa 2019. Ang mga barangay nga una nang nadeklarar nga drug cleared sobling ipaubos o ipaubos sa validation matag tulo ka buwan aron masigurong napabilin ang status nini. Ang Lapu-Lapu City adunay 30 ka mga barangay. It's a good manifestation that here in the city of Lapu-Lapu, atong gipanghimusgan, atong gipaningkamutan to make sure that our community, especially in the Olango Island, na madeklarar na yun siya nga drug cleared.